unsay mga utang na imong inampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliti. Bisan unsa takadato tanan imong yaan, yutag balay og sa labi iniawayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay bago na aron maabing kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka na ang gabuhat mo, duha ka dapit iandam niya langit o inferno. Papilion ka niya o ang binuhatan mo, maun mo saksi kung asa ka samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilian samtang buhi ka pa. Langit siguro samtang adawat pa. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga naghatag ka nato kadaugan o kalampusan sa mga buluhaton nga diin gihatag sa Dios. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi nga gikan sa atong pagbangon kagay ng buntag hangtod niining tagnaa. Nabati nato ang pag-atiman sa Dios. Ug ako kamong gihangyo sa pag-ampo ug paglitok og mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios nga may atong gilagaran. Magambo kita. Amahan namo nga Dios sa kagagahom, Dios nga maoy nag-amuma sa matag usa nga migtuo midangop mingsalig kanimo. Salamat o Dios nga kanunay kang nagatagbo sa tanan nga gikinahanglan o padayon ka o Dios nga andam sa pagtubag o kanunay andam sa paghatag sa mga gipangayo sa imong katawhan. Ug amo gayong nasinatian ang imuhang mga mensahe, mga pulong nga imong gitudlo kanamo, nga imuhang gihatag kanamo o Dios. Salamat Amahan sa imong pagatiman kanamo sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan ug maikinabuhi sa among pagpuyos kalibutan. Nagmalampuson kami tungod sa imuhang pag-uban, sa imong tabang, sa imong pagatiman Amahan. Busa niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Dawata o Dios ang among mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat. Ug sa among panag-uban karon ikaw ang Dios among mapayaw mapataas. Di na dunay mga panalangin, mga pabor, pinasahi nga mga milagro nga masinatian na usab sa ako mga kaigsuonan. Salamat Lord nga imo kaming gituluan o gidasig sa pagkamatinud-anon sa imong mga pulong, kay ang imong mga pulong dili man gyud mo pakyas. Ug ang tanan nga nagakinabuhi sa imong mga mensahe Amahan imo hagayong gi saad Ginoo nga dunay madawat og ganti nga imong giandam alang sa tanan. I declare blessing Ginoo sa matag-usa nga dili lang kutob mi sa pagpaminaw kundi sa pag-apply sa among madunggan ug masabtan. I declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagkiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan.
Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nato mga kigsuonan nga na nagsunod sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Biblia ang hisutan, daghang pangutana, bahin Sa pagkakaroon mga kaigsuonan, wala gid usa nato gipatingog ang ato ang FM station tungod kay ang ato ang FM tungod kay nagsigi og kilat-kilat sa atong lugar diri. O niya kusupod ang ulan. Muna nga off gyud ang ato ang FM station ang 101.3 diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardenia. O ang uban na may mga signal sa Wi-Fi, muna nga nagsunod usab sila sa ato nga programa. Mayong gabi, may pakiguban sa tanan og ilabi na gyud sa mga naghatod ng mga mensahe diri sa atong panaguban. Mayong gabi kaninyo. Mayong gabi ni Susana Pablio, si New Edgar Sumampong, Sternars Boyan, New Edgar Sumampong, mayong gabi pastor natong tanan. Si Lucy Kamigi, maayong gabi pastor. Si Joy Payhon, maayong pagpaminaw. Si Dimple Escartin, maayong gabi ninyo diha sa Norway. Mayong gabi ni Elena Alice Nakwamag. Mayong gabi pastor ni Pastor Russell og sa tanan nga kaigsunan nga naglantaw sa imong programa. Mayong gabi. Mayong pagpaminaw ni Emilio Cabugos o Christopher Danao. Mayong gabi pastor, dalaygon ang Dios, no? Mayong gabi ni Mary Jean Kalimot Hilmina nga nanuka diha sa Danao City. Maayong gabi ni Albert Pakatang, maayong gabi pastor sa imong pamilya sa tanang nagsunod sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa kanunay. Maayong gabi ni Brother Ruel sa Nipa nga nanuka diha sa Tumunoy, Bual-Bual, Cebu. Maayong gabi ninyo diha Brad og Mrs. Tertunia. Maayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan nato diha. Mga Sanipa family, maayong gabi. Hapit na ta makita-kita kay pizza 30 murag mo anak nami. Si Carmen Mahilong Bandigi, maayong gabi. Si April Ann Kadios, maayong pagpaminaw og maayong gabi diha pastor gikan Ruel Sanipa. Maayong pagpaminaw ni Susana Pablio, maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Arasal og sa tanang naminaw. Kumusta pastor? Salamat sa Ginoo nakapaminaw na punta sa tinud-anay nga mensahe dalaygon ang atong buhi nga Dios. No, salamat ta sa atong buhi nga Dios nga kanunay nagdasig, naglig-on sa matag usa, nagpahinumdum sa mga pulog mga mensahe nga iyang gibilin sa Biblia. Mayong gabi ni Maymay Velar Ignacio. Mayong gabi ninyo diha day Maymay. Tapit na punta ninyo magkita diha sa Bantulinaw. Ipangumusta ko ni Pastor Jomar o niya idasig sa mga batanon diha nga magkumpos og kanta. Kay do na nakapangsyon na gyud ang atong recording. O niya nagsigir gyud ko og sit up dinhi, nagsigir gyud ko og kanang paminaw sa mga tutorial para makuha pod nako ang uban pod nga mga idea o mga teknik kung unsa gyud mga gikinahanglan pa sa pag-mixing sa mga kanta. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ninyo diha. Matud pa maayong gabi ninyo diha pastor. Pwede request song Maayo Ka by Marisol. Thank you po pastor. Maayo Ka. Sige, ako ning pangitaon diri ang imuhang request sa atong programa. Maayo Ka. Biblia atong kunanaron, mahibalo kita sa kaluwasan. Usa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong kunanaron, mahibalo kita sa kaluwasan. Mariel Dano, Mariel. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kasi Jesus mahoy sin. Ato dagan og pagdagan diri lang sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan.
Mayong pagpaminaw ni Mylene Krampantanta Sumukla. Mayong gabi, Pastor, watching from Barangay Pangi Siayan is in. Mayong gabi ninyo diha. Mayong pagpaminaw ni Romelita Bugais Pilisco. Good evening, Pastor, uban sa tanang nagsunod sa programa. Oy, maayong pagtumbaya ug maayong pagpaminaw. Si Nazaria Pagaran, maayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og si Jingjing Tordelio, maayong gabi, Pastor, uban sa imo pamilya, sa mga anak sa Ginoo, naminaw. God bless, always watching from El Salvador City, Misamis Oriental. Mayong pakiguba ni Glory Donaire Fortuna. Mayong gabi, Pastor, watching from Saudi Damam. Dalaygon ang Dios. God bless. Salamat kayo ang Dios, magpanalangin kaninyo diha. Evelyn Abilito, maayong Evelyn Abilito, maayong gabi, Pastor Gideon. Umaapaw na pasalamat sa buhing Dios, Pastor, kay sama ni kay LPT na akong anak, Sugar Abilito. To God be the glory. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman o pagtubag sa mga hangyo. Og maayong gabi, may pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilong Badige. Maayong gabi, Pastor Gideon, og maayong gabi sa tanan madasigon nga mga anak sa Dios. God bless ka natong tanan. Ricky Rakasa, maayong pagpaminaw, maayong pakiguban. Ug matod pa ni Johnny Boy Mondihar, maayong gabi, Pastor, sa tanan nga nagsunod sa imong programa. Salamat kaayo sa buhi nga Dios, o God bless ka natong tanan. Maayong gabi, may pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga magapadayon sa pagpanalangin. Sige. Murag human naman ang maayo ka, no? Dali raman. Okay, murag wala pa siguro. Sige. Si Pili Impes, maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi ni Evelyn Abilito, watching from Kuwait po. Kumusta mo diha sa Kuwait, Sister Evelyn? Ang Dios magauban, magaproteksyon o magatagbog, magpanalangin kaninyo diha. Dili mo pakyason sa iyong gitunguha, ayaw kalimti ang pamaagis Ginoo. Kaya mga pamaagis sa Ginoo, dili gina mapakyas. Si Alfredo Idoria Ponce, good evening, Pastor, uban sa imong mga viewers sa imong programa. Need na ko pre ako anak sa iya birthday ug mag-adlaw, Pastor. Si Vanessa Faith nga more birthday to come diha sa Matabaw, Buenavista, Agusan del Norte. God bless, ay advance happy birthday sa imuhang anak, no? Salamat kay Ginoo sa iyang pag-atiman sa imong anak. Usa ra gyud nga akong ikapahinumdom para sa birthday sa imong anak, kanang naa sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1, 2 ug 3 nga kinahanglan iya gyud nang paningkamutan. Unya usapod sa mga gikinahanglan gyud nga iha nang imo nang kanabitang panguluhan, pahinumduman, tudluan giyahan aron sa iyang kinabuhi siya mahimong magmauswagon og mutaas pagyod ang gitawag kaugmaon, no? Mayong gabi, may pakiguban ni Fuel of Believer. Hello, mayong gabi dira, Pastor. Present po ako. Oy, maayo kayo na present, no? Wag yun malit. Bitaw, salamat kayo, Brother Fuel of Believer. Matod pa dito still watching from Bohol, paki-request ko song Makalangit gawas nun kung nga musimba. Muna'y pinaka-importante nga ang matag usa gawas nun gid nga musimba labi ng ugmang adlaw, Domingo na. Ako ang ipasod ang request awit Makalangit gawas nun kung musimba. Si GPC Santiago, matod pa, good evening ka natong tanan, Pastor.
Dako akong pasalamat sa Ginoo, Pastor, nga nakapasar akong anak sa interview. Dalaygon ang buhing Dios, Pastor. Salamat ninyo, Pastor. Salamat sa pulong ni Lord nga mabait namo. Namo pirmi pinaagi kanimo. Mabati namo. Oh, sige. Salamat sa Ginoo. Congratulations sa imuhang anak, no. Salamat sa kadaugan o salamat sa Ginoo sa ihang pagtubag o paghatag kalampusan. Si Lorena Ocurion, good evening ba, Pastor Gideon, watching from Davao City. Si Mimi Dalio, good evening, watching from Davao City again. Matod pa ni Lorena Ocurion, to all viewers and listeners around the world, good evening. Maayong pagkiguban, maayong pagpaminaw ni Hope Cabalyas. Maayong gabi, Pastor Gideon Dalaygon, ang buhing Dios, watching from Malaysia. Ay, kumusta ka dias Malaysia, Brother Hope? Og si Lucel Losiman Olasiman, Loniza Olasiman. Mayong gabi ninyo diha, Sister Lucel. Si Lorena Ocurion, request ko, Pastor, bag-uha. Walay paglubad ang akong pagsingit. Gawason, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawason, musingit ko, kaya ko maraogon. Singit sa kagawasan. Mayong gabi ini Twin Shine Cantero. Good evening, Pastor Watson from Baguio City. Mayong gabi ninyo diha Twin Shine. Lindot, no? Shine nga twin. Si Ninita Pahang, B.E. Pastor sa tanang anak sa Ginoo. Salamat usab sa Ginoo ning tanan. Love you, Lord. I love you all and God bless. Arlene Suen Trasares, mayong gabi, Pastor. Kumusta na pakiplay song Matinod-anon ka? Sige, ato ni nga taganog pagtagad o niya napamay gawas no na pagibag-uha ato ra nang ipasunod. Mayong gabi ni Percy Pardelio. Mayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang mga naglantaw ni ining programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, watching from Davao de Oro. Mayong gabi ni Jarlene Rojas Buton. Mayong gabi ninyo diha Dayhin og ni Dong Wilson. Good evening po, Pastor, og sa tanang watching from Saudi. Dili gyud nako mabasa imong ngalan. Ambot og unsaon pud nako pagtuon ni ini lisod man pug kaintunan. Sige, mga gabi sa mga atong igsuon nga naa sa Saudi. Tanan mga kaigsuonan nga na Saudi, good evening. I declare blessing kaninyong tanan. Mayong gabi ni Jingjing Tordelio again. Og si May Medalio, good evening, Pastor. Request kog song Lahutay. God bless you, watching from Davao City. Okay, awit makalangit mga kaigsuonan. Ato Tagalog pagtagad bag-uha diri lang sa tao nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Christel Larry Lumantras Tordelio, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanan. Maayong gabi happy watching and happy listening. Paki-share sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko nga sa inyong mga higalag kaila o siyempre sa inyong pamilya para makadungog makabati usab sila sa minsay sa Ginoo nga naghisgot sa mga kinaiya sa simbahan diha sa gipadayag. Adunay 7 ka klaseng simbahan nga ato pong makitaan nga 7 ka klaseng kinaiya. O kanang 7 ka klaseng kinaiya mao nay atong lilion karon sa matag-usa nato kaugalingon kung asa nahisama ang ato ang kinaiya. Naaba sa Episo, naaba sa Smyrna, naaba sa Pergamo, Thyatira, Sardis, o naaba sa unsa gani ng mga kuno uban pa diha nga mga Sardis, Philadelphia, Laodicea. Mao na siya mga simbahan nga lahi-lahi og kinaiya o niya dunay mensahe ang matag-usa o kanang maong mensahe maunay giya nga gikan sa Ginoo.
Maayong gabi, maayong pakiguban ni Melinda Reabonanza. Maayong gabi, pastor, ug sa tanan nga naminaw nga nagtan-aw. God bless sa imuha nga family. Pastor, salamat kaayo. Si Victor Arcala, maayong gabi, pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanang diha na minaw sa pulong kinabuhi. Kowan sing from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. God bless us all. Ingat palagi. Salamat kaayo sa imuhang pahinomdom. Si Elena Villarin, maayong gabi from Abuyog, Liti. Maayong gabi ninyo diha, Elena. Si Marites Hinon o Ginon, maayong gabi, Pastor Gideon, salamat kaayo. Imo reply nako sa imo messenger. Salamat sa buhing Dios. Dalaygon ang Dios nga nag-atiman kanimo, Sister Marites Hinon. Risa Medrano, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanan. Silvano Mabalatan, maayong gabi, Pastor. God bless. Maayong gabi, Pastor Gideon, kumusta? Paki-please yung matinud-anon. Okay, ako na nang giridi dere. Og maayong gabi ni Nurse Boyan, maayong gabi, Pastor Gideon, Pastor Russell. Pastor Gideon, maulaw unta ko mangutana sa akong damgo pero naaman jud siya balik-balik. Mao ni aho ni paabot nako diha dinhi sa Tulumanon. Taas-taas jud ni ako damgo. Taas-taas pero mubo ra. Sige. Milatas daw ko dako kaayong sapa nga blue ang kolor. O niya na ay laki nga milatas sa laom kaayong tubig nga blue. O niya kolor pero pag-abot daw niya sa dapit tunga natugkad man lang niya og milantaw ko spikas nga daplin sa pa ako nakita nga daghan kaayong mga isda. Mura pog isdi no, gagmay og dako. Salamat, Pastor Gideon. Ang tinaw or sapa or tubig naghisgot na mensahis Ginoo. Ang lalaki nga gisgutan diha usana ka lalaki nga nakaila nimo og nakailasan kaniya. Og kanang mao nga mensahe sa Ginoo nga mao ang tubig, diha giklaro nga iya ra pong masabtan, kumbaga iyang natugkad. Ang usas mga mensahe nga akong nakita gyud sa imuhang kinabuhi mao ni siya. Unsay mga mensahe sa Biblia dili gyud na mahitabong dili na niya masabtan, iya gyud nang masabtan. Katong lalaki nga imong nakitaan nga nilatas, kumbaga sod sa tubig no, o niya ang gipakita diha iyang natugkad, buti pasabot iya ra gyung masabtan ang tinuod nga mga mensahe sa Dios. Ang usas akong ikadasig nimo, Sister Nars Boyan, ang mga mensahe gyud sa Dios maoy imong ipaabot ngadto sa lalaki. Kay dili gyud na sa maong damgo, di gyud na mahitabong dili niya matugkad, iya gyud nang masabtan. Basta pulong sa Ginoo. Pero kung pulong na ganis kalibutan, hanap kaay na siya nga masabtan. Ngano man, kanunay mag-usab-usab ang mensahe sa kalibutan. Limbong og ilad ra gyud ang tanan. Matinud-anon ka, diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ka. Si Necador Sodaria, good evening, Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur. God bless us all. Si Jarlene Bayot, good evening, Pastor, kag akong mama diha sa Oriental, musta lang na nila tanan. God bless. Uy, maayong gabi ni Jarlene Bayot, no? Maayong gabi ninyo diha. Naamo sa Occidental, nga imong mama na as Oriental. Another song, Makalangit, Pastor, Labaw sa Tanang Butang. Okay, Labaw sa Tanang Butang, pero napatoy awit Makalangit nga gi request sunod sa Matinud-anon. Dunay awit nga Lahutay. Saan mo sugad pa sa sinuganan ikaw. Sa mga kompos nato mga kaigsuonan, medyo doon na rin ni mausab tungod kay kuman siyang kanang limpyuhan pagyod. Siguro ako na siyang pahabungan kay wala pa man tay bass guitar. Inig biyahe na mo pa yung syudad, isa pa tamaw palit og bass, no?
para mas muhagbong, mas klaro gyud ang ato ang mga songs, ato ang mga sonata sa mga kanta gihatag sa Ginoo diri sa atong programa. Mayong gabi ni Fulo Believer. Okay, ako na ning nabasa, no? Si MF Sunshine Summerbell, present ako usahay ma-cut off ang signal. So, morning na ako manood sa pulong mo, Pastor Gideon. God bless, good evening to all and God bless everyone. Ay, salamat kaayo. Sister Imib Sunshine Summerbell, mayong gabi, mayong pagpaminaw o mayong buntag sa imong pag-replay kung naamay replay, no? Si Maribel Rosales, Amen Pastor, watching from Kuwait. God bless you always. Mayong gabi, may pakiguban. Si Pastor Jerwell Limpahan Badoy, nga nanoka diha sa Lunoy, Baez City. Mayong gabi. Si Mikey Pilmico, good evening Pastor, sa tanang nagsunod sa imong programa, sa imong live, watching from Lapu-Lapu. Mait payod, may gabi ni mo Sister Mait og si Norbert ayo Tratsi matod pag good evening Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya ang Dios kanunay magauban magpanalangin sa tibok mong pamilya. Watching her in Bindoy. Oy, maayong gabi sa ato mga kaigsunan diha sa Bindoy. Og maayong gabi ni Laida Mersa. Good evening Pastor Jerry Olahay Montano. Maayong gabi, I'm watching from CDO, Cagayan de Oro, no? Maayong pagpaminaw og matud pa Pastor, anong ibig sabihin sa tubig na lubog? Minsaheng way klaro. Ang paghisgot gani nagtubig mga kaigsunan, mensahe na siya labi na kung kana bitaw nag-agas o kaha depende noon na sa kuan. Pero kung maghisgot gani tubig yod, mensahe na siya. Kung lubog, siguro mensahe nga limbong, ilad, o kaha dunay mga tao nga magsulti nimog mga mensahe nga dili di ay tinuod. Mga sumbong nga dili di ay tinuod. Muna nga tanawa sad sa kahimtang sa imong damgo kung unsay mga dugang pa nga imong nakit-an dito. Kay dunay mga sumpay o mga gisumpayan ni anang magdamgo kag tubig. Si Marites Hinon, Pastor Gideon, dili ko makalimot ninyo ni Pastor Russell nung diri pa mo sa opera og nagsimba ko. Salamat kaayo. I hope makita pa gyud ta Sister Marites. Kita pa gyud ta tungod kay naamo gyud panahon nga makaanha kog syudad. Si Julie Lito Golo, maayong gabi sa tanan watching from Hinunangan, Southern Liti. Maayong gabi ninyo diha si Milia Malot Sodaria. Maayong gabi si Raymond Apostol. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi ni mo Raymond. Salamat kay Pastor Gideon sa paghubad sa damgo nako nga sige balik-balik. Sige kog pangayo ana sa Ginoo pinaagi sa mga pagampo. Pastor Gideon og ako nagatuuhan pag-ayo. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Awit makalangit diri sa ato nga programa, lahutay ra gyud ta ha. Mao gyud pinaka-importante mga kaigsunan mo, lahutay ra gyud ta. Aron makapadayon ta sa pagpangalagad kaniya. Lahutay diri lang sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Ako rang gi-upload ang mga medyo na record nato nga mga kumbaga mga sonata sa atong mga compose sa maning lahutay lang. Nananing sa ato ang YouTube channel ang pulong mo kinabuhi. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Maayong gabi ni Lia Jintahan Langit og si Ranji. Maayong gabi Pastor Gideon, pwede manguta na Pastor, pwede ba nga ang usa ka Kristohanon nga moapil sa mga pista Pastor? Salamat. Depende na siya kung unsay rason sa iyang pag-apil. Naamay pero kung unsa nga klase nga pag-apil basig wala gyud mo apil. Kay naamay mga Kristohanong naninda o niya sa iyang pagpaninda wala man na taon ko na siya mo apil sa pista. Ni adto ra na aron mahalin niyang tinda like pagkaon, gawas lamang kon ang
ang mga gipamaligya produkto sa pista, dili na apil lang yun na sa kuan kalihukan sa pista. Pero kung naninda siya, kung niya gusto siyang mahalin ang iyang tinda, wala man na siya muapil sa pista. Naamay mga kalihukan or naamay mga Kristohanon nga imong makitaan sa fiesta, like ang uban mo ingon nga nag-ihaw pod sila kay pista man pod, pero dili pagpahinungod sa patron o kaha kalihukan sa nagpasiugda sa pista. Nag-ihaw ra pod sila og baboy o kahaon sa may giihaw para pod kung naa sila'y bisita, napod sila ikapakaon. Wala sila mag-ihaw para ilhalad, pagpasidungog, para nabatasan po nila nga mag-ihaw siguro ay nana, no? Importante kanang ang pagbuhat or himo walay bisan kinsang napasidunggan, gawas lamang sa Dios. Ana na siya. Matod pa dinhi kay pista manggo diri sa among lugar. Prehaan ng pista sa inyong lugar. Unya naamoy mga kaila. Unya moingon nga alay man na silang tinuhan. Unya mo anha gyud. Siya ro pog dili po mo makapakaon. Muna nga para naamoy ikapakaon. Talagsaran po na nahitabo. Talagsaran po na mo anha. Atimanan na lang pog tarong. Bulahan man tong makapakaon og makaatiman kaysa ikaw may atiman nun, di ba? Kay ang panalangin niya gihatag na. Si Piolo Villaver. Mayong gabi dira Gao Silvano Villaver, maraming salamat po talaga sa pagdating dito sa live ni Pastor Gideon. Salamat kayo. Pastor Gideon, pwede mo request og song katong imong song nga gibag-o. Gibag-o. No na ang tanan, gibuhat mo na ang tanan siguro. Dili kay gibag-o mo ang tanan. Naaman to'y kanta nga kuan kinabuhing bag-o, pero kanang gibuhat mo ang tanan, halad kinabuhi na siya, halad kinabuhi nya. Nagya po na sa kuan nana po na sa ato ang YouTube channel ang pulong mo kinabuhi ko. Sige, siguro mao ni ako ang isunod, no? Wala na ba ako'y nalimtan nga mga request? Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day kasiya. Ug dili ka kabsan sa tanang buta. Oras sa itong programa alas 8:14 na. Ug human siguro ani mga awit ato nang hatagag pagtagad ang mensahe sa Ginoo diha sa simbahan sa Tiatira. Kay human naman ta sa Episo, human na sa ta si Smyrna, Pergamo, unya nanatas Tiatira. Nanatas ikaupat nga simbahan. Kanang upat ka simbahan mga kaigsonan, doon na po'y upat ka mga mensahe o tagsa-tagsa ka simbahan, doon ay mensahe ang Dios. Unya doon na po'y mga kanabitang problema. Pero doon ay duha ka simbahan diha mga kaigsonan nga wala gyud mosaway ang Dios. Kanabitaw nga wa gyud gisaway ang Ginoo. Mo nay pinakanindot diha. Pero doon ay advice ang Dios. Awit makalangit, gibuhat mo ang tanan. Diri lang sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Gibuhat mo na ang tanan, mabag-ulang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Pilatos o gisamaran, gilodan o gilansan pa, pagdamay pagbugal-bugal, iantos mo kining tanan
Sa gihapon paday na akong gidasig matagusa nga ato ra gyud i-share ang ato ang programa kay sa pagbuhat ninyo ni ini mga kaigsunan nakita kas Ginoo. Og walay nalilong kaniya. Og malipay ang Dios nga imong i-share ang ato programa kay ang ato programa walay laing gisangyaw og hisgutan kundi ang iyang pagkamaayo. Ang iyang mga plano, ang iyang mga pamaagi dihas mga mensahe sa Biblia. Dalay ko ng Dios nga magapanalangin sa matag-usa. Mato diri ni Rin G. Kaya ko na ning nabasa, no? Si Jocelyn Cañeda Redolvia Redolvla Castalia. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa pulong kanunay atong madungog. Request po, Pastor, pagmata. Salamat po. God bless. Sige, ako rin andamon siguro inyohang mga request. Okay, ako rin i-save para ako rin matagaan og pagtagad. Good evening, Pastor. Og sa tanang naminaw, ngutana lang ko unsay bot pasabot sa akong damgo nga nakita nako ang dako kayong halas ani agis akong duol. Wala man daw ko niya hilabti. Ani adto daw siya sa tubig ni tugsaw og nakakita na pud kog halas nga gamay. Wala ko kabantay, gikalit daw og paak akong kamot niya. Ako daw gibuka ihang baba og gisi nangisog daw ko. Salamat pagpasabot. Sa kasaran magdamgo ka og kanabitang sawa, ahas o inani niho kanang sawa ba ni? Halas day halas. Maurag muna sawa, halas o kanang snake, no? Kasagaran gyud naay mga kanang lawom nga mensahe kung maghisgot ka og sawa or halas. Naghisgot na siya sa limbong, ilad o kanang pagpasisalaag sa imuuntang pagkakristohanon. O niya dunay mga tao nga muilad nimo apan wala lang ka usa hilabdi apan kumbaga dunay mga halas nga dako, halas nga gamay. Ang halas nga dako usa siguro na ka leader nga wala lang ka hilabti, wala lang ka kanang unsaa, pero katong gamay gihilabdan ka, gisuwayan ka og kanang ilad. O niya diha sa panahon nga giilad ka, gilimbungan ka, diha ka nibati og kasuko. O niya imuhang gigisi ang ihang baba, mantod pag gibuka ihang baba o gigisi nangisog daw ko. Usa na sa dili gyud na literal nga gigisi nimo ang ihang baba, kana bitawng imuhang gi bungkag, imuhang gi putol, imuhang giwagtang ang mga mensahe nga mauuntay mo limbong kanimo. Wala nga nindot kay ang mensahe sa imong damgo kay nakapanagang ka. But ipasabot, wa gyud ka malimbongi. Wa gyud ka maunsa, bisan unsa pa. Dalaygon ng Dios nga magauban kanimo. Si Dora Pangan, maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya. Tinuod jud, Pastor, magdamgo ka og tubig lubog. Usara ka simana, Pastor, nagdamgo ko tubig lubog. Akong bana, Pastor, namatay jud. Siya maayo gani kay lagad siya sa atong buhi nga Dios. Depende na siya sa kanang kahimtang sa imuhang damgo o mensahe nga imuhang nadungog nakita sa damgo. So, maayong gabi ni Marie Grace Dumahil. Good evening, Pastor, sa imong pamilya. Duha jud adlaw wala ko kapaminaw ka youth fellowship man sa among simbahan. Salamat kaayos ka kalampusan, no, sa inyong youth fellowship. Maayong gabi, pamangkin na Lisey. Salamat kayo ni Puhas. Maraming salamat talaga sa pagdating dito live, Pastor Gideon. Civilin Avilito, dan sharing na Pastor, always jud ko ga-share aning imong live ari dagahan sa mga kalag makaplag ug madala diha sa tiilan sa ating amahan makadawat jud sa atong Ginoong Hesukristo. Maayong gabi ni Duna Dokyado Tabuada. Maayong pakiguban dalaygon ang Dios. Ato na ta mga kigsunan sa paghisgot sa pulong sa Dios diha sa
Gipadayag Kapitulo 2. Sugod og diha sugod mga kaigsunan sa bersikulo 18. Kapitulo 2, bersikulo 18 ang mensahe alang sa Tiatira or Tiatira. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Tiatira. Mao kini ang giingon sa anak sa Dios, kansang mga mata daw nagdilaab sa nga kalayo og kang kansang mga tiil ingon sa pinasinaw nga bronse. Nasayod ako sa imong binuhatan, sa imong gugma, sa imong pagkamatinumanon, sa imong pag-alagad og sa imong pagpailob. Nasayod usab ako nga labaw pa ang imong gibuhat karon kay kaniadto. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala mo badlunga ang babae nga si Jezebel nga nagpakapropeta sa Dios nga nagtudlo og nagtukmod sa akong mga sulugoon aron sa pagbuhat og pasalawayon nga pagpakighilawas og pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Dios. Gihatagan ko siyag panahon sa paghinulsol apan wala siya maghinulsol sa iyang imoralidad. Busa ibunda ko siya sa higdaanan diin siya og kadtong na napauban kaniya magantos pag-ayo sa kasakitan. Buhaton ko gayud kini gawas kon sila maghinulsol og maghinulsol sa dautan nilang binuhatan. Patyon ko ang ihang mga anak ug unya ang tanang simbahan makaila nga ako mao ang nasayod sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Kantihan ko ang matagos sa kaninyo sumala sa inyong binuhatan. Apan ang uban kaninyo sa Tiatira wala mo sunod ni ining daotang pagtulunan. Wala kamo mahibalo sa giingong malisod sabton ang mga sekreto ni Satanas. Sultihan ko kamo nga dili ko ipapasan kaninyo ang lain pang palasanon. Apan kinahanglan huptan ninyo pag-ayo ang anaa kaninyo hangtod sa akong pag-abot. Alang sa makadaog ug mopadayon pagbuhat sa akong kaubuton hangtod sa katapusan, hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Maghari sila sa mahigpit gayod ug dugmukon nila ang mga nasod sama sa kulon. Hatagan ko sila gahom ingon nga ako nakadawat og gahom gikan sa akong amahan. Ihatag usab kanila ang bituon nga kabugason. Kon may dalonggan ka pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanatog panahon nga ato na usab madunggan ang mga mensahe sa mga kasimbahanan diha sa gipadayag. Ug atong na dunggan na sabtan ang mga mensahe sa tulo na ka simbahan. Ang mensahe sa Dios diha sa Efeso, ang mensahe sa Dios sa simbahan sa Esmirna, ang mensahe sa Dios sa simbahan sa Pergamo, ug ang mensahe usab karon sa Ginoo sa simbahan sa Tiatira. Atong hinumduman mga kaigsuonan ato sang balik-balikan ang atong nakatunan sa simbahan sa Efeso. Diha sa simbahan sa Efeso mga kaigsuonan atong nahinumduman nga gidaig sa Dios ang ilang mga buhat sa ilang paglahutay o nakit-an gyud sa Ginoo nga giduntan pod nila ang daotan. Apan ang problema kay napabayaan nila ang ilang unang gugma. Ato naman tong nahisgutan unsay mga pamaagi sa unang gugma og unsa poy makapawagtang sa unang gugma. Usas mga makapawagtang sa unang gugma kining gitawag kabisi. Wala na kayo panahon o wala na time management sa pagpakigsulti sa Dios, sa paghinabi sa Dios, sa pagdaig, pagpasalamat sa Ginoo tungod sa trabaho. Amo na nga kung doon naman kay trabaho, ayaw gyud kuhaa ang oras nga nahatag na nimo og schedule na para sa Ginoo. Og usas mga gihisgutan diha mga kaigsuonan sa simbahan sa Efeso nga dunay mga saad ang Dios nga kon sila magmadaogon hatagan sila katungod sa pagkaon sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Abot ipasabot nga magmalampuson sila sa pagsunod ug pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Sa simbahan naman sa Esmirna mga kaigsuonan, grabe ang mga mensahe sa Ginoo nga nakit-an sa simbahan sa Esmirna. Tungod kay naa kanila ang pagkamapabsanon, nausab kanila ang pagkamatinud-anon,
bisan sila kabos apan gipakita diha nga naa sila'y pag-antos. Unya giklaro diha nga ang tao nga kabos nga na matinud-anon mapaubsanon usa di ay dakong dato atubangan sa Ginoo. Unya nindot kayo ang Esmirna mga kaigsunan kay wala gyoy gisaway ang Dios, wala tay makit-an nga gisaway sa Ginoo ang Esmirna. Unya usas mga pagdasig sa Dios mga kaigsunan, taliwala sa mga gitawag paglutos nga giatubang sa mga simbahan sa Esmirna. Kinahanglan nga dili sila mahadlok. Munay usas mga panudlo og mga pinsay sa Dios nga ayaw kahadlok. Labi na sa mga antusunon og dapat magpabiling matinud-anon hangtod sa kamatayon. Kay dunay gisaad ang Dios nga korona sa kinabuhi og dili kanabitawng dili pod sila mahiapil sa ikaduhang kamatayon. Nindot kaayo mga kaigsunan. Unya sa Pergamo ato sang na hinumduman mga kaigsunan ang simbahan sa Pergamo nga kanunay po gidayeg sa Ginoo ang Pergamo. Kay nagpabilin sila sa pagtuo bisan sa mga pagsulay lamang dunay nakit-an ang Dios nga sipyat or kanang sayop sa simbahan sa Pergamo tungod kay dunay mga tao diha sa Pergamo nga ming sagop sa pagtulon ni Balaam o niya ming sagop og bindawat pod sa pagtulon ni Nicolaitans, mga compromising nga mga kinaiya or paghimo og mga dili mayo labi na gyud sa immoralidad og pagsimbag mga Dios. Pero ang mensahe sa Dios naghatag gyapon og paglaom sa mga tao nga sama sa kinaiya o kahimtang sa Pergamo. Usas mga mensahe nga gipahinomdom sa Ginoo kinahanglan silang magkinulsol. Unya kining 7 ka simbahan mga kaigsunan mao ni ang mga inatiman sa pulong sa Ginoo. Mao na kanunay nimong madunggan ang ang mensahe sa matag simbahan nga kung may dalunggan ka pamatia ang gisultis balang espiritu diha sa mga kasimbahanan. Unya ang Pergamo mga kaigsunan doon na po'y saad ang Dios. Atong mahinumduman nga ang saad sa Dios nga naa sila'y kanabitawng madawat dito sa langit. Naa sila'y mana nga gikan sa langit unya ang puti nga bato nga adunay bag-ong ngalan. Pertinindota no. Mo na itong hinumduman nga atong nahisgutan diri sa atong nga programa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. O karon ato ang nabasa mga kaigsuonan ang mensahe nga para pod sa simbahan sa Tiatira, no? Ikaupat nga simbahan. So kanang ikaupat ka simbahan mga kaigsuonan, siguro moingon ko nga kanang kinaiya o batasan sa maong upat ka simbahan, siguro makakita na ka sa imuhang kaugalingon diha. Katong alang pod labi na gyud sa mga tao nga niuga ang ilang pagpangalagad. Daghan na kay silang makit-an nga rason nganong dili sila mosimba, nganong dili sila kasimba, nganong dili sila kapangalagad. Daghang mga tao nga grabe na kaayo ka makaingon ta nga pulido ang ilang rason kumbaga. Pero atubangan sa Dios kita mga Kristohanon wa tay karason. Ngano man gitudluan man ta unsaon pagdumala sa atong kinabuhi ug paggamit sa panahon. Kanunay na itong kanunay itang gipahinumduman sa Dios, pinaagi nimong programa na imong instrumento nga sa atong pagpuyo sa kalibutan dapat do na time management. Ayaw gyud wad ang gitawag time management mo abroad man ka hinumdumi ang Biblia nagkinahanglan nag-oras nimo. Nagkinahanglan nag-time para imo na siyang maablihan, imo na siyang mabasa. Sa panahon nga ikaw mobasa, nakigsulti ka sa Dios ug ang Dios nakigsulti kanimo. Unya, maghimo magyud kag mga pag-ampo. So, kanang mga simbahan nga ato ang gihisgutan si Epeso, mga igsuon, unya simbahan sa Esmirna, Pergamo, unya karon Tiatira. Dunay mga kinaiya diha nga ato ang kanabitawng makita. Sa Tiatira mga kaigsuonan sumala sa atong gibasa, dunay dapit sa ilang kinabuhi nga gidayeg sila sa Ginoo.
Tungod kay naa sila sa pagtuo, naa sila'y gugma sa pagpangalagad, o niya naa pag sila'y pagpailob. Gani, kung imong tan-awon pod sa atong gibasa, nagkauswag ang ilang pagpangalagad. Lamang, doon na po'y nakit-an ang Dios nga sayop sa simbahan sa Tiatira, no? Usas mga gibasa na to gaganina nga nagpakita sa sayop mga kaigsunan nga gibuhat sa Tiatira, tungod kay gitugutan nila si Jezebel sa pagtudlo og mga espirituhanon nga espiritual nga pakighilawas og idolatry. Kana bitaw nga para nila o kiranang puyo-puyo o kiranang kabit-kabit. Kay siguro ang ilahang mga teaching ani ang kaluwasan grasya. Muna nga ang uban nga nagkupot aning pulong kaluwasan grasya, wala kay nila matugkad mga kaigsunan nga dito sila nakapokus sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Episo Kapitulo 2 nga ingon si Apostol Pablo, dili kini buhat sa tao kung dili buhat sa Dios ang pagluwas sa tao. Munang walay makapasigarbo sa iyahang nabuhat. Muna nga dili ta makapasigarbo kay ang kaluwasan buhat yun na sa atong Ginoo nga ihang gisakripisyohan dito sa cross. Lamang wala nila mabantay ang ubang mga libro des Biblia nga doon ay mensahe di ay ang grasya. O niya, kanang mao mensahe sa grasya mga igsunan, kung dili na to na ikinabuhi, nagpakita po na nga wa gyud ka magrasyahi. Kaya ang tinuod nga tao nga nagrasyahan, kalipay og gaan og excited siya sa mga pagtulunan nga angay tumanon samtang buhi pa sa kalibutan. Sama nimo, kung buhi pa ka karon, doon na gyud kay tinuod nga buhing pagtuo, buhi nga gugma, buhing paglaom, ug buhi nga pagsalig nimo sa Ginoo. Ang mahitabo manggod kung tinuod ka nga kana bitaw nga tinuod ka nga nag-alagad sa Dios, tinuod kang nahigugma sa Dios. Igsuon, ang mahitabuan na kuan manggod masunod yun nimo ang tanang mga mensahe sa Dios. Wala kay panahon sa pag-entertain sa mga dili mensahe sa Dios. So, muna nga, sa ato ang kinabuhi mga igsuon, sa imong kinabuhi siguro, katong upat ka simbahan, doon na namoy nakit-an anak nga murag kapariha sa inyohang nakita sa inyong kaugalingon. Siguro mo ingon mo nga, Smirna pastor, kay na ako'y mga pagsulay o niya kuan pastor. Ako pong nakita na pagkamabsanon, nindot kay no, pagkamapobsanon o niya matinud-anon. Kanang word matinud-anon, kanang unsay imuhang nasabtan, imo gyud nang nabuhat. Dili kay nasabtan lang nimo, nabliss lang ka, nadaig ka sa pagkamaayo sa Ginoo sa mga pulong apan wala di ma-apply. So ang pulong pagkamatinud-anon nagpakita na sa buhat. O niya na ay pag-antos, no? Siguro mo yung ka nga ako gyud siguro na wala gyud mo himog lakang sa mga buhat nga dili makalipay sa Dios. Siguro ang uban mo yung Pergamo kay nagkadako, nagkauswag og may uswag ang iyang pagtuog mga buluhaton nagkadaghan. Lamang wala po mabantay nga doon na po yung mga pagtulunan na di ay nga nahisulod na or gititsing na gani sa ubang simbahan. Nga okay ra ng immoralidad, idolatry, kay ang uban gani mag-holy wedding pa man gani ang uban. Ang lalaki kasal sa laing babay, unya nagbulag, unya di apoy babay, kasal po sa laing lalaki, nagbulag po, unya nag-aabot sila. Unya pila ka tuig, gi-holy wedding. Nagyapon ang immoralidad kay bisag kapila pa na holy wedding pag magdulog na sila o dunay mahitabo mga kaigsunan sa gitawag sa lawayong pakhilawas, kuan gyud na siya kanang seryoso na siya nga sala, mudala na sa kinabuhi sa tao ngadto sa kalautan, kalaglagan nga maoy gihisgutan dihas kipadayag nga linaw nga kalayo. Unya ang Tiatira mga kaigsunan kos Ginoo na ay saway gihapon, no? Tiatira. Na ay mga pagdaig, pagtuo, gugma, pag-alagad, pagpailob, nagkauswag yapon ilang pagpangalagad apan
Wala nila mabantay nga dunay di ay propeta nga mao si Jezebel nga nagtudlo sa gitawag espiritual nga pakikilawas unya naagyapon ang pagyukbo sa mga Dios-Dios. Unya ang nakanindot mga kaigsunan sa mantag simbahan kung doon na may makit-an ang Dios nga kana bitawng sayop nga dili maayo og dili makahatag niyang kaayuhan, ang nakanindot mga kaigsunan kay dunay mga pamaagi ang Dios kung unsaon aron makalingkawas, unsaon aron makasiguro gyud ang tawo nga makasulod sa dapit nga wala nay katapusan. Kay wa naman tay laing gitinguha sa ato ang pagpangalagad sa Dios kana ramang makasulod tas dapit nga wa nay katapusan. Nya dili man sayon ang pagsulod nganuman kay ang tanang mga taong nagtuo nga nay bisyo di gyud na makasud sumala sa ebanghelyo. Unya diha sa Tiatira atong nabasa nga hatagan siya og kana bitawng gahom. Munay giingon dinhi mga kaigsunan ko sa Ginoo nga alang sa mga kadaog ug mopadayon sa pagbuhat sa akong kaubuton hangtod sa katapusan hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Unya maghari sila sa hingpit gayod ug dugmoko nila ang mga nasod sama sa kulon. Hatagan ko sila gahom, ingon nga ako nakadawat sa gahom, gikan sa akong amahan, ihatag usab kanila ang bituon nga kabugason. So kanang bituon nga kabugason mga kaigsuonan, naghisgot na sa kana bitawng kaputli, pagkabalaan, pagkahalangdon. Amo nay gipakita diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So diha sa tulo og ngadto nas upat ka simbahan, mao nay ato rong tan-awon sa tong kaugalingon kung asa ta or asa ka ikaw ra gyud nasayod nakakita sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo sa imong pagpuos kalibutan. Susiha kung asa ka niining upat ka klaseng simbahan nga nagdala sa upat ka klaseng kahimtang kinaiya ingon nga taong nagtuos Ginoo. Unya kung makakita ka nga uy Efeso di ka, Smyrna di ka, Pergamo di ka, Tiatira di ka, ayaw kalimti ang mga pamaagis Ginoo. Kay ang mga pamaagi manggod sa Ginoo, tinuod yun nang mopahigawas nimo sa sala. Tinuod yun nang makahatag og kabag-uhan o kausaban sa hingpit nimong pagtuo diha sa Ginoo. Mao gyud nay pinakabantayanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga ato gyung makit-an sa atong kaugalingon. Nya ikaw ra gyud ang makakita ana. Muna usas mga pinakaimportante sa ato ang pagkinabuhing Kristohanon ang pag-evaluate kanunay sa kaugalingon. Dili na to batasanon ang pag-evaluate, pagsusi sa kinaiya or sa kinaiya sa ubang mga tao. Dapat ang atong kaugalingon mo'y atong priority. Dapat atong kaugalingon, speaking about examination, evaluation sa kinabuhi o kinaiya sa tao, dapat priority nato atong kaugalingon. Wa tay laing unahon, wa tay laing tutukan, wala tay lain nga tan-awon ang ato ragyong kaugalingon kung asa na panidapit sa simbahan, sa pito ka klaseng simbahan sa gipadayag. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang matag problema nga imong makit-an diha sa simbahan wala gyud pasagdis Ginoo. Gitagaan sa Ginoo pamaagi. Sama sa problema mga kaigsunan sa Efeso nga ang ilahang gugma wala ang una nilang gugma hanap na. Dili na makita sa Dios ang ilang unang gugma. Wala na'y seryoso nga pagsimba, pag-alagad, wala na'y personal nga pakig-communicate sa Dios. Kulang na silang panahon sa Ginoo. Unya nindot mga kaigsunan kay doon na po'y mga pamagi ang Ginoo aron dili sila mahimulag. Pero doon ay mga warning ang Ginoo. Bantayanan kayo ang mga warning. So diha sa upat ka klaseng simbahan, ikaw ra gyud mo'y nakakita kung asa kadapit ni ining upat ka kasimbahan. Kung wala gyud diha sa upat ka klaseng simbahan, upat ka klaseng kinaiya, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naapamampoy tulo ka simbahan. Basig naa ka didto sa tulo ka klaseng simbahan. Pero lamang kinahanglan siguruhon nimo nga kana bitawng nakaila ka sa imong kaugalingon. Ang taong nakaila mga kaigsuonan sa iyang kaugalingon,
makaapangandam sa unahan. Kay ang tao nga nakaila sa kaugalingon, kabalo man siya asa sa dapit, kanang unsa iyang weakness, asa dapit unsay makapaluyan niya. Muna nga, bless kayo ang tao nga naay pagpakisayod, pagpakisusi siyang kaugalingon. Ug ayo tuguti nga kanang dili ka sakop or dili ka usa sa mga tao nga naay pagpakabana sa iyang kaugalingon. Kay usa gyud sa mga pinakaimportante mga kigsunan tong tutukan ato biyang kaugalingon. Kay nganuman, set example biya ta. Ingon si Jesus, kamo ang asin, kamo ang kahayag, unya kung ang magdagkot og suga dili maayong itaguan kun dili ibutang sa tungtunganan aron ang tanang mga tawo nga naa sa Pinoyanan mahayagan. Mao na nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naara gyud na nimo ang pag-examine, pag-evaluate karon sa imong kaugalingon. Unya buhata ang unsa may mga tambag sa Ginoo nga iyang gipakita diha sa kinaiya kahimtang diha sa matag simbahan. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan nga naghatag kanatog kusog ug kadasig kalipay ug manimbata kay adlaw namang Domingo. Medyo sigig ulan-ulan dire sa among lugar mga kigsuonan apan ang pagpanimba magpadayon. Even dire sa atong programa mas kusog pagani tog ulan no kaganina. Dalaygon ang Dios magpanalangin, usa sa ako ang ikadvice mga kigsuonan mao ni. Diha sa simbahan sa Tiateria mga kigsuonan ko sa Ginoo. Ang usas angay yung buhaton ang pagtuon kanunay sa pulong sa Dios. O pagpamalandong kanunay ug pagbarog ni ini. Kay pwede man kang magtuon, pwede kang mamalandong ug pangkat-on, apan ang problema di ka kabarog. Kay naa kay kaikog, naa kay kawili, munang welcome na lang ka sa mga nagpakapropeta. Muna nga ang bantayan dinhi mga kaigsunan kinahanglan likayan gyud nimo ang mga pagtulunan nga dili mao. Apan unsaon nimo pagkasiguro sa pagtulunan nga mao o sa pagtulunan nga dili mao. Makasiguro ka, makaila ka kung hingbasa ka kanunay sa Biblia. Muna akong advice o pagdasig kaninyong tanan. Ayaw dasiga ang imong kaugalingon sa pag-ingon nga trabaho na ni pastor ang pagbasag Biblia. Ang pagbasag Biblia o pagtuon ni trabaho gyud na sa tanang mga magtotoo. Kung ikaw magtotoo, giluwas ka sa Ginoo, usa nga imuhang makit-an sa imong kaugalingon nga gitrabaho ang pagtuon gyud sa Biblia. Ang pagpamalandong sa Biblia. Kay kung magtuon og babasa magud ka sa Biblia, nagtuon og nagbasa ka sa tinuod nga makahatag ka kinabuhi nga sa imuhang tinuod nga kaluwasan no. Dalaygon ang Ginoo. Og oras alas 8:40 4 na mga kaisonan ako sani nga tagaan og pagtagad katong awit nga makalangit nga gi-request ka ganina. Ako sa tong tagaan og pagtagad no. Unsa man tong mga awit nga makalangit matinud-anon humanan ni. Usa pa gyud mga mensahe dere. Murag wala na may gi-request no. Napagutoy usang gi-request. Sige. Milagroso ato sanay nga okay, kare nga awit makalangit ay susari. Usas mga awit makalangit nga ato ang naumol sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi ko sa dihang Napakuslav Radio Cebu. Mayong gabi ini Joey Basarte, mayong gabi ini mo Joey Basarte og ni Chari Archaga og si Maiti Madagat. Usa nga ako ikadasig ninyo mga kigsunan mauni. Paningkamuti nga doon na kay kalipay nga mubasa og magtuon sa Biblia. Pangayuan na sa Ginoo nga naa kay kadasig
na kay kalipay nga mobasa og moton sa Biblia. Kay lahi ra gyud kaayo ang usa ka taong Kristohanon nga way basa-basa, nagsaligras pastor, nagsaliglas leader. Lahi kayo og dako kay diferensya. Ang kahimtang sa tao nga sigig basa og nagkinabuhi sa Biblia kaysa taong way basa-basa perti pang maritisa. Wala ka pa, Ginoo, maoy pagampo ko, ubanan mo gayon ako. Dili rata magdugay mga kaigsuonan sa ato nga programa tungod kay mangandam papunta para ugma sa ato ang panimpahon. Dili na to tugutan nga dili ta presko ugma. Kinahanglan presko ta, sakto tagtulog, sakto tagpahuway para kining ato ang kinabuhi lawas kalag og espiritu kusog, mahalad sa insakto para sa Ginoo. Tanang katawhan dalang pananta, subat ang tanan idiglarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Mayong gabi ini Charlie Narota Maudos. Good evening Pastor Lihog, paabot ni pasabot ani Pastor. Mauni ang doktrina sa sudlan sa akong mga anak. Salamat pagtuo salvation to sanctification. Po salvation produce good work, not good works produce salvation. Sige. Actually, ang gipakita gyud sa Biblia mauni ang pagkabuot sa kaluwasan or pagsulod sa kaluwasan nga maong gisaad sa Dios. Una sa tanan, na kay pagtuo, na kay pagampo, o niya na kay pagkinulsol, o niya nakinabuhi kang balaan, nakinabuhi kang matarong, o niya na kay pagtuo pagsalig para adapon kas Ginoo nga iyang mga anak. O nakanunay gyud ang kana bitaw nga pagkabalaan o pagkamatarong. O kanang pagkabalaan pagkamatarong sibo gyud nas mga mensahe o pulong sa Ginoo di sa Biblia. O ang tinuod nga naay kaluwasan, yes, tinuod na mo resulta gyud na good works. Di gyud mahitabo nga naluwas ka o niya bad works sa gyapon kanang wa gyapon mag good works. Wa gyapon maayong buhat. Kung maingon ta nga naluwas o niya magbisyo ra gyapon, na gyapon sa sala, wala na maluwas. Kay asa gud ta giluwas diha, di ba diha man sa sala. Salamat kaayo ni Charlie Naruto Maudos. Ang Dios magpanalangin. Si Nicanor Sudaria, amen Pastor, mensahe sa Ginoo. Sige. Og ato na ta sa pagpanamilit mga gigsonan sa ako nang gikaingon, alas 8:50 naman. O niya ato na nga pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong mensahe diha sa ikaupat kasimbahan sa Gipadayag. Magampo ta atong ipiyong atong mata o ni atong ihatag yun ang atong naunang kasing-kasing ato sa atong bihig Dios nga maoy makahimo sa pag-utingkay, pag-usisa sa mataghuot sa kahunahunang kasing-kasing. Atong pasalamatan ang Dios nga iyatang gitudluan, gigiyahan sa mga pulog mensahe sa atong pagpuyos kalibutan. Kaysa atong pagpuyos kalibutan kita gipakita ta sa Dios kung asa ta dapit nga kinaiya ug unsa poy atong gikinahanglan ug unsaon nato pagkalingkawas aron dili na ta makita ang salawayon sa Ginoo. Nindot kaayo mga kaigsoon ang Esmerna ug kana bitang Philadelphia kay mga simbahan nga wa gyoy gisaway ang Ginoo.
napasalamatan gyud nila ang Ginoo og na nagmatinud-anon sila sa Ginoo. Dapat usa ka og usa ko og usata nga mga sakop og sama sa simbahan nga wala kana bitang wala nay gipakita sa Ginoo nga iyang gisaway. Magabot Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pulog mensahe nga among nadunggan. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloon na og gidasig gilig-on sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Ug mga adlaw, salamat nga ikaw ang Dios magadasig sa matag usa nga ang tanan makahalad, makasimba, makadaig kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming proteksyonan bisan sa pagkatulog. Ikaw ang Dios magkauban kanamo. O sa tanan among mga kaigsuonan nga naas nagkalaing mga lugar nasod kinos tibuok kalibutan, I declare Aman nga padayon ka magatiman, mag-amumag, proteksyon kanila. Dalaygon ka nga Dios nga nagatagbo sa amatag usa namo ka mga panginahanglan. Among isalig diha kani among kinabuhi nga sa among pagpamahulay kami imong ubanag proteksyonan. I declare blessing Amahan sa matag usa in Jesus name. Amen. O amen. Kininyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Og ayaw kalimot ugma atong simba. Ani ang kinabuhi Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad magapagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah.